wa gyud ay batasan. Sa kita niya nga uma iyang gikalibangan. Hasta ang akong kamunggay nahurot ra niya og ilo. Mixed by Unsa man eh? Mura man tae. Tae jud ay. Kinsa kay nalibang diri pagkaway batasan. Pwe! Wa gabae. Baw-an ra man gyapon ako kinsay na libang diri. Bok, dalisa. Naman, ikaw ang nalibang sa akong umano. Ay kung pasingan liya kay wala baw kalibang-kalibang isang semana. Mulimod pagig ka. Klaro ka na pagkakong ka. Naabay tao na. Dili ka kalibang upusad ka semana. Klaro gid ka na imuha tong tae kay gahi man kaay siya. Duda jud ko na. Kay mito ang kinaon atong tawana. Kay gahi kaay siya murag gid siya tubol. Nya wa may lain ring kawatan og kay mito ikaw raman. Ay kung pakawawi kay wala mo kumalibang ato. Nabay may CR. Oh, naada ay may CR. Oh. Kinsa ka nalibang? Kanina lang, ug mahibaw ani mo og kinsang nalibang iingon sa kuha kay hatagan ti ka og saging. Kung nga na may nang istorya. Mga nis ako. O sige. Ngarion niya ha og maibaw ani mo ha. Oh. Hoy, tukbol. Unsa man kulo koy? Ikaw kinsa na libang ato? Wara ba ko nalibangan to? Nagpanday ra ko ngari. Hala ka tukmol. Nag-ingon biya gito si Yoyo ganiha. Ug babaya daw gi kuno mo amin. Badyangan biya daw gi kuno to. Kay madunot daw kuno lugot. Hala. Ako ra ba'y nalibangan to? Ingna si Yoyo na ayon lang to pabadyag ni kay basig madunot akong lubot. Kay ikaw gyud ay lagi. Isumbong ti ka kayoyo. Namatay na isadan pa ko. Few inches later. Yo, Oh. Nya. Ibaw ana nimo kinsay nalibang. confirm na yo. Si Tukmol gyud ay nalibang. Tan-awa. Maulaging wa koy salig anang tukmol kay wa gyud ay batasan. Sa kita niya nga uma iyang gikalibangan. Basta ang akong kamunggay nahurot ra niya og ilo. Ingnaon niya si Tukmol ha og makita nimo ha. Ingna nga karon pasayloon usa nako siya. Pero og motro pagani siya. Wa na gyud pasaylo ay. Pasensyahay na gyud kay ako na ginang badyangan. Hala nag mga dunot na ilang lubot. Unya ang akong saging. Unsa? Wa man koy saging. Inguni mo tagaan ko nimong saging. Joke ra gani to mutuo man pudayon ka mura man kag si Tukmol dali ra mabitik sa laang. Yo. Nanigora ko yo na makakaog saging. Wala man day kan iya. Yara kong gipasa. Nasaan ang sumpaan? Akala ko ay walang hanggan. Ngunit bakit anong nangyari sa ating dalawa? Akala